Tungod sa nadawat nga mga reklamo sa iyang opisina, giduso ni Cebu City Councilor June Alcover ang investigasyon sa giingon nga illegal nga pagpangolekta og parking fee matag Domingo sa Cebu Parking Management kon SEPMA. Ano ko nang mangolekta Domingo na wa inuta na koleksyon ng Domingo. Dahil ako naibaw na si Mayor Mike Rama, so ako sa suspicious, indor gano'n niya nga Sabado. Kung siya kadang Sabado, Domingo, dito pakuliktahan, dakpo na ang manguliktaan na. Wala nga ako na karong gibutak sa council, kay purang man masulpan. Pinaagi sa usa ka joint venture agreement, gitahasan sa Cebu City Government ang SEPMA nga maoy mo manage sa mga parking zone sa mga kadalanan sa dakbayan sa Sugbo ug ingon man pagpangolekta sa mga parking fees niini. Ubos sa City Ordinance 1293, mamahimong makakolekta ang SEPMA gikan sa Lunes ngadto sa Sabado sugod sa alas 7 sa buntag ngadto sa alas 7 sa gabii. Gisuwayan pagpangayo sa MyTV Cebu News Team ang habig sa SEPMA apan wala pa kini moluwat og statement. Apan wala gihimakak sa mga empleyado sa mong opisina ang pasangil nga pagpangolekta og parking fee bisan man Domingo. Tagaan naman tug kanang mura clearance siguro ba na mo manikit mig sa Sunday. So naa jud higayon nga makatiket gid Sunday po. Oo. Pero mostly man jud ticket man gyud mi. Na shock sad mi. Pero mando man sa mong head so di na mo supakon. Maoro gyud na. Ko which is na before sa kuno na jud Sunday before sa sitom pa. Nagkanayon sabang ubang empleyado nga ubay-ubay gyud sa mga motorista ang moreklamo apan depensa nila nga igo lamang silang nagtrabaho. Ang ilan yung reklamo kay kanang regarding sa duty sa Sunday. Mao jud nakasagaran nga reklamo. Ay igo man pud mi nanarbaho. Wala man mi kuan kay di man pud ni mamu. Natural mo reklamo gyud na sila labi na ang uban magdadalag sakyanan niya walay kwarta. Reklamo gyud na sila. Bitaw ma'am, dako jud tabang ang sipma namo ma'am para namo mga single parents. Kay ako unom kabuk anak nako, kung ako'y trabaho asa naman lang ko. Gawa sa maong pasangil, dugang ni Alcover nga dunay ubang reklamo mahitungod sa pagpangolekta sa SEPMA bisag lapas na sa alas 7 sa gabii. Dugang paniya nga duna po'y mga kadalanan nga gihimo og pay parking sa SEPMA bisan pa man walay approval gikan sa konseho. Desidido ang konsehal nga lihukon ang pagkanselar sa joint venture agreement sa SEPMA ug kagamhanan kung mapamatud-an nga tinuod ang maong mga pasangil. So kung ma-proven kalina siya na kala ilang mga violation, I will move for the cancellation of the joint agreement. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.